DYCM. DYCM 1152 Cebu Province-wide. Now broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com. Bagong Adlaw DYCM 1152 Cebu Province-wide. Now broadcasting at the four corners of the globe through www.dycmcebu.com. Oras sa DYCM Bogo, alas 6 en punto. Ang malaan nga kasulatan itugas sa katawhan aron mahibalo sa sugop sa Ginoo sa hapit na siya mukayat sa langit kinun-an gisugop niya panlakaw kamo isang yawang tulong ko karon ako asya dito sa kalangitan naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan ug mubalik siya dinhi sa kalibutan uhaulog lalinon ang nagtuman bisan tampayon tao biay-biayon sa tanan nga katawhan ang pahiyong
Mga higala, kumusta ug maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is our Hope. Kini nga programa gipasigdaan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kompletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Sa makausapaw o Dios niining taknaa kami nagapasalamat kanimo niining kahigayunan sa pagpasabot sa mga pulong sa kamatuoran. Tugote Ginoo nga ang imong pulong nga masabod dinhis kahanginan, mabuhi, mutubo, mulambo ug mugitib manalingsing sa kasing-kasing ug una-una sa mga nagapaminaw nga unta pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila Ginoo imong panalanginan nga mahayagan ang ilang mga kalag ug unta sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo subay sa dalan nga uyon sa imong kabubuton. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga pagampo. Amo kining pagadawaton tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga amo nga manluluwas. Amen. Well, mga higala sa makausapa, welcome dinis atong programa Jesus is our hope. Sa gihapon kami magatunol sa inyo sa usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat gayud sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Bisan diing dapita dinhis Pilipinas nga giabot sa tong broadcast ngadto na sa mga naglain-laing mga nasod sa kalibutan nga nagsunod sa atong programa through Facebook Live. Maayong hapon, maayong gabi o welcome kaninyong tanan. Well, sama sa gihapon ni Gala sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa atong pinaka main portion sa atong programa, mag-iban lang una ta og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone apan sa dili pa di ay kining atong i-great og happy birthday kang Sir Nathaniel Familara nga mag-birthday gud siya karong kyong adlaw. Sir, happy birthday gikan diri sa Jesus is our hope. Well, ato ning basahon ni Gala, Sir, kanunay ming nagsunod sa inyong programa. Malipay gyud ming mamati kung magsugod na ang inyong program. Iyahay nami og lingkod sandig sa naandan nga lingkuranan og unya magtagsa-tagsa dayon mi og og pamati sa inyuhang programa. Salamat sir, si Biboy di ay ni nga inyo gyud nga suki nga tigpaminawan. Di adiri si Bunjing, si Matmat og si Lito, si Buboy og si Nilfa, si Yinyin og si Matit kanunay naminaw sa inyo ha sir. Okay, salamat sa inyong pagpaminaw sa ato nga programa. John, unya human ninyo sa radyo uban sila Brad Libby, Joel, Arimos Balay, mag-dinner tacos birthday of my eldest son, Nathaniel. Okay, agi kanikang Ninong Sami Pamilara. So Ninong, thank you so much for invitation. Pero you know na, so muanharon diha sila si Brother Libby o si Pastor Terana. Sir, good AM. Ang nakadaot nila, nagsunod man sila sa mga pare, dili ang Ginoo. Alex ne. Okay, dagang salamat gyud Brother Alex sa imong nasabtan og naobserbaran sa palibot. Ang Dios magapanalangin sa imong kinabuhi. Okay, nibalik na sad og hinay imo tingog Kuya John, kusog na unta to ganiha.
usa ni sa mga ubay-ubay na nga kananaang mga nadungog nato kay karong adlaw nagatuyukay ta. Nya maunay mga reklamo. By the way, salamat ni Daigia Ikarma Amoroto og ni Ma'am Lia Maratas og ni Brother Louie Amoroto, ni Brother Ibe Ikarma, no? Og kanini ang salamat sa inyong pag-participate sa Bible study, no? Thank you kayo. So salamat, no, sa ato nga unang higayon sa pagsugod sa Bible study. Unya salamat kay araw-araw magkuanta himo tag Bible study. Okay na imong tingog Kuya John, kusog na amo lagi ni. Hingkusog unya kuno mo hinay na pod mao man ni gyud ang ubay-ubay rong adlaw nato nga na-receive nga feedback, no? Bisan si Brother Sunny Mantos ingon niya, sir, ang imong tingog mukusog unya muhinay man pod nya mayo unta tug permanenteng kusog kay aron po nang akong silingan makadungog pod. Okay, wa magid mi mahimo ana kay usahay di mi kahibaw unsay mahimong problema ngano nga mukusog muhinay. Brajon, good PM, si Maki Istoyni. Tinaw kayo ang inyong tingog karon Brajon. Okay, dagang salamat Brother Maki Istoy Senior des Biliran. No, salamat gyud. Okay, okay raman ang audio Brad. Only nga kung inigampo nimo muhinay ang tingog. Maulag gini ang kuan gikan ni sa kang kuan ni Brother Alan Diaz Buol Biliran. Maulagi sad ingin na ani. Brajon, kumusta naman? Si Sangay Karding wa na ba mag-text? Oy Sangay, balik simba sa Adventist kay aron di ka maapil og kalitson. Inig sunog sa yuta anogon kaayo imo kagwapo. Si Karding ni sa maitom. Okay, si Brother Karding Hilig. O niya ang Karding Sirano, ang imo pangumusta wa na ba mag-text? Niining pipila ka mga adlaw murag nagpahilom-hiloman pero kining iro nga mukalit na pahilom-hilom mukalit ram po nagpamahit bisag di unsaon as of now usahay mo text na lang siya kausa kaduha murag natauhan na siguro. Okay, good AM Brajon og Brad Libby, si Maki Istoyni sa Barangay Patag, Kulaba, Biliran. Adlaw-adlaw ko nagpalanog sa pulong sa Dios sa alauna sa hapon magsugod nako pagpalanog sa pulong sa Dios kaysa kanunay inyong gipasabot sa tanan nga katawhan og palihog lang ko pagpaabot aning pulong sa Dios didto sa akong Pinoy-anan sa Esperanza. Ay kini ang taga-Esperanza de ka Brad Maki. Pastilan taga nakaadto sa gikuan ang inyong dapit sa Esperanza, no? Sakop man na sa kananaang puro. Okay, Esperanza Pilar Camotes. Lahi din ni sa Pilar di ay ni dili ni sa puro. Sa akong anak og igsuon og sa tanan nakong Pilaranon nga ako usa na ka Adventist karon. Salamat sa pagbasa Brajon. Okay. Salamat kaayo Brad Maki Istoy, nigikan ka dito sa Esperanza Pilar Masbate, wa pa kay kuan dito, wa pa ka ma-Adventista karon, na Adventista na ka, no? Na Adventista na ka. Okay, ato ning kuan basahon ning kuan pa text. Atong kani ani. Ato ning kuano ni Masaw ni sir pangutana so di pa usa ta ani makakuan di pa usa ta ani maka unsa ni maka entertain kay ni amay atong gitiksa na nga pangutana paluap sa atong gihisgutan ba may tungod nga ining kalibutan nga tunaw ni kining kalibutan na bang gihandom ni Ricardo Serrano nga iyang puy-an ato maning gidiscuss ni ay paluap adto nya ato gyud ning nga tagaan dayon og atensyon. By the way, sa dili pata muirog sa unahan among ipasupot dinhi ang EE structures, no? Nga ang kontraktor nini mao si Engineer Arnel V. Anciano.
nagtanyag sila sa structure buildings, unya residential buildings, roof works, o cabinets, unya tile setting, o wiring and many more. So ayaw usiki ang inyong kwarta. Kinahanglan nga makasalig mo sa magtrabaho nga adunay kahadlok diha sa Ginoo, busa wa mi panaha-taha ko kabalaka sa pag-introduce sa inyo niining kontraktor sa E&E Structures nga ang kontraktor ni mao si Arnil V. Anciano. Inyo ning matawagan sa numero 0936-414-5640. Akong balikon, 0936-414-5640. Unya ang iyahang usa ka number 0909-182-7153. Akong balikon 0909-182-7153. Ayaw kalimot, E&A Structures nga ang ilang kontraktor nini mao si Engineer Arnel V. Anciano. Well, mga higala, dili ta mag focus din his mga text messages. Sa dili pa si Brother Libby magaiban og pipila ka mga text message sa iyang cellphone, palihog ra gugugli sa atong monitor diha. Pastor, kay basig mo reload na po na karon anugon ang mga mensahe sa atong mga minahal nga mga viewers. Okay, salamat Brother John. Onya maayong gabi day sa tong mga higalag, mga suking tigpaminaw nga naabot sa tong Sibya karong gabi na pinagi sa radio ug ngon man sa tong Facebook Live, no? Onya dinhi karon sa atong monitor, diya karon nakita nato, nakig-uban nato sila si Solar Ehorango, ang iyang message, good evening. Good evening everyone. Onya diya sab si Dominador Abarca Montes Jr. Ang iyang message, good evening sa tanan. Onya sa Australia diya sab si Gerardo Lobitania. Ang iyang message, good evening brother. Sayo ko ron, sayo man ang notification sounds good. Okay no, salamat kayo nga nasayo sayo. Dade, maayong gabi ninyo diha dade ni Mami Banji ug sa inyong kabataan. Ang Dios magapanalangin ninyo diha sa Australia. Keep safe. Okay no, nya diya sab si MJ Tautuan. Ang iyang message, maayong gabi. Still watching from Bais City, Negros Oriental. God bless ninyo mga brother. Niya diya sab si Chare Robas, ang iyang message, good evening. Diya sab si Boards Danny Alsola diya sa Tambungon, good eves Brad John. Boards Danny ni from Tambungon. Niya diya sab si Danny Alsola ni sa Tambungon, Brad John. Okay, pre, maayong gabi ini mo diha pre, ato ning karaan gyud nga amigo in town, ex barangay councilor yes barangay Tambungon. Maayong gabi ini mo pre og ni Mads Arlen og ni kinini ang sabi ning iyang ulitaong gwapo Alphonse. Si Alphonse, no pon, maayong gabi diha pon. Okay na, niya diya sab si Vera Almonicar, ang iyang message, good evening Kuya John. Regards lang di ko sa akon ginikana na si Hannibal kag si Lisa na always gayod mamati sa inyong programa Kuya. God bless sa inyo Kuya. Anya diya sab si Merlin Derder diha ni sa Dakit. Ang iyang message, good evening sa tanan labi sa naminaw karon. God bless. Okay, may gabi inyo diha Sister Marlene. Salamat. Kumusta mong tanan diha? Niya diya sab si Rickron Andalis Mihos. Ang iyang message, maayong gabi og maayong pagpaminaw sa tanan. Keep safe, keep healthy. God bless. Okay no, sa pagkakaron, mapato atong nakita sa ato ang monitor o niya dinhi sa pikas nga screen. Ato ning pagabasahon niya ang mga nag-view, dunay 21 atong nakita, pero ato lang ning idugan unya panahon sa pagtubag sa pangutana. Akong ibalik ang panahon di mo Berjon. Okay, dengan salamat. Okay, Brother Libby, ibani po na diha na ang kinahanglan magining maiban na ni kay ug di guni ibanan
mag-abot ang bag-og daan nga mga text unya unsa man na mo kuha masani di mapuno man pod na maibana na lang gyud. Okay, daghang salamat Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listener. Kutob sa naminaw og naabot sa atong broadcast karon. Kamong tanan among gi-welcome mga viewers na to. Welcome sa ato nga tulumanon no sa Jesus is our hope. Bueno ato ning basahon mga higala ang mga messages. Mayong buntag kay ganim ning buntag ninyo tanan diya mga sir. Brad Texter, kung wala nay kasuguan, kaya ba nimo nga mopatay og tao? Tinunglo ang tao nga mosalig sa tao, labi na sa ministro bakakon nga wala maghupot sa tinuhoan ni Hesus. Ang buta nagaguyod og buta sa gahong mga hug silang mga hug sila. Buta sa kamaturan ang inyong pangulo sa disgrasya inyong pangulo na disgrasya judta. Kikikanto kang Brother Amay Pitugo sa San Jose Bourbon. Mayong Brad Libe, Bradia nagpahiluna na pod ko sa balkon aron sa pagpaminaw sa matamis nga pulong sa Ginoo. God bless sa tanan nga naminaw karon. God bless ninyo tanan diha sa station. Si Brad Ben Beltrane. Okay, salamat sa pagpaminaw Brother Ben Beltran. Diri sa Kambantog Brad, permanente jud ang signal sa DYCM. Klaro jud kaayo. Salamat no. Nga tinaw atong signal sa Kambantog. Maayong gabi mga Brad, i-greet lang nako ang akong pamilya og mga silingan og especially sa mga nidawat og Bible study nga taga Kantubaon. Salamat sa pagbasa mga Brad, gikan ni kang Brother Amay Pitogo. So salamat Brad Amay sa imusad nga kadasig kakugi sa pagpantudlo sa mga silinganan nato di ano. Okay, ni pagyud basahon kana mga Brad, nindot na nga pangutana kay naa sadmi silingan dire nga naglibog og kung asa daw ibutang sa Ginoo ang kalibutan kung tunawon. Okay. Akong ibalik ang panahon ni Brother John. Okay, daghang salamat Brother Libe. Mga higala adto ta sa pagpaluap ni ining kuan. Gipaluap magudto ang atong gitubag unya ato ning tagaan og atensyon dayon no. Ayong gabi ang yuta pagatunawon man di ay kini sa Dios sa panahon sa katapusan sa kalibutan. Kung maingon man kawang di ay tanan nga ani akaron sa kalibutan. Rason nga kawang lang ang paningkamot sa tao. Nining kalibutan na. Brad, usa sa tigpaminaw kanunay sa inyong programa, di lang ko tig text. Okay, daghang kayong salamat no. Akong balikan ayong gabi ang yuta pagatunawon man di ay kini sa Dios sa panahon sa katapusan sa kalibutan. Kung maingon man kawang di ay tanan nga ani karon sa kalibutan. Rason nga kawang lang ang paningkamot sa tao nining kalibutan na. Brad, usas tig paminaw kanunay sa inyong programa, di lang ko tig text. Okay, daghang kayong salamat no. Nagkuang ko nimo kaganina sayo, nag-text ko, nagpahibaw nga tubago na ni karon, wa ka man maka-reply, unya wa rabasad ko maka miss call nimo kay pang text ramang gupod ni ang load nga ni aron sa akong cellphone. Now og ang rason nga wa ka ka-reply kay wa kay load na receive gyud to nimo tong akong gi-text apan for the whole day. Sure kong imo gyud to kay sayo pa man kong nag-text nimo. Well, may tungod na anang imong gipaluap no, kining imong gisulti dinhi nga matud pa nimo diri una nag-ingon ka pagatunaon man di ay kini sa Dios ang yuta pagatunaon man di ay kini sa Dios sa panahon sa katapusan sa kalibutan.
Kung maingon man kawang di ang tanan na niya sa kalibutan. Kanang pag nadungog ninyo nabati ninyo nga pagatunaon sa Dios kining kalibutan na dili na mga huna-huna og dinahom-dahom lang namo diri kung dili nahisulat gyud na sa balaang kasulatan. Yes, tinuod na nga kining kalibutan na pagatunawon sa Dios. Og tungod ni ana mabigo, madisappoint ang mga tao nga naglaom nga sila manunod ni ining yutaa, ni ining kalibutan na, kay kung duna may panulundon nga yuta, dili kining yutaa, dili kining kalibutan na, kung dili kadtong bag-ong langit ug yuta nga pagabuhaton sa Dios. Tungod bitaw ni ini kanang kawang lang ang tanan dinis kalibutan, yes, kawang lang. Pero ang mga butang nga gimugna sa Dios ni ining kalibutan na, gihimo kini nga lig-on nga taming og sa limbong sayawa alang sa mga mata og sa huna-huna sa tao, mao nga daghan sa mga tao nga dili makaduol diha sa Dios, dili makaalagad diha sa Dios tungod sa mga butang nga ani aning kalibutan na nga ilang nakita. Mauna nga daghan sa mga laglag ug dili mga luwas sa adlaw unya sa katapusan tungod na sa mga butang nga ilang gitinguha sa ilang nakita karon dinis kalibutan ug kanang mga butang nga nakapababag ug nakapaali kanila sa pagduol sa pagpangalagad diha sa Dios. Pero alang sa mga tumutuo ni ay gihisgutan dinhi sumala sa nang Juan kapitulo 5 bersikulo Juan kapitulo 1, no? Naunang Juan kapitulo 2 bersikulo 15 ngadto 17 pamatii ko no ninyo unsay gisulti dinhi. Ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan ni ang mga butang diha sa kalibutan. Tungod ni ini nga puntuha, daghan sa mga tao nga di makaduol ug makaalagad sa Ginoo tungod sa ilang pagigugma niining kalibutan na ug ang mga butang nga ani-aning kalibutan na. Tungod niini dunay inunta tambag, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan ni ang mga butang diha sa kalibutan. Kung may nahigugma sa kalibutan, ang gugma alang sa amahan wala diha kaniya. Mauna nga ato gyud nang pamalandungon pag-ayo tungod kay ang kalibutan ug ang mga butang ning kalibutan na dili na angay nga higugmaon sa tao. Unsa manggod kini usang mga butanga ni ay pipila nga ginganlan nagingon kay ang tanan nga anaa sa kalibutan ang pangibog sa unod. Mauna nga kung imong tan-awon gyud ni kada nimo tutok nagdala kag kaibog kay nahimo nimong kinaiya ang pagpamutakal. Unya nag-ingon dinhi ang mga butang ani aning kalibutan na mauni nga nias kalibutan ang pagpangibog sa unod ug ang pagpangibog sa mga mata ug ang pagpagarbo sa kinabuhi dili gikan sa amahan kundi sa kalibutan. Pamatiin ninyong 17 nagingon og ang kalibutan mahanaw. Unsa may sundon unya sa mga tao nga dili moadto sa langit kay moanhi mas Kristo iyang dad-on didto. Unya dili magid sila moadto kay lagi anhira sila niining kalibutan na. Ang gisulti dinhi og ang kalibutan mahanaw, asa man to ang ilang gilauman nga anhira sila dinhi. Mamili sila mga nindot nga mga balay, mamili sila sa mga building, kay sila nay magbuot ug maghari ni ining yutaa. Unya naging dinhi matud pa og ang kalibutan mahanaw og ang pangibog niini apan siya nga dagatuman sa kabubuton sa Dios magapabilin hangtod sa kahangturan. Timan mauni ang usa ka dako gyud kaayo nga bintaha sa usa ka tawo nga nagatuman diha sa kabubuton sa Dios kay siya magapabilin hangtod sa kahangturan. Busa himoa nga ang imo karon nga gisunod og gituman ang kabubuton sa Dios dili ang kabubuton sa inyong mga pangulo sa simbahan
kay ang mga butang ani ining kalibutan na mga hanaw og kining kalibutan na mahanaw gayod. Ngani kung atong basahon dinhi sa gihisgutan sa Soponias, no? Mao ni ang gihisgutan dinhi sa dinhi sa Soponias kapitulo 1 bersikulo na mao man ang gihisgutan bersikulo 1 Soponias kapitulo 1 bersikulo 2 ug 18 pamati iragon ninyo kung unsay gihisgutan dinhi akong basahon. Nagingon din sa Soponias 1, 2 ug 18. Nagingon, akong pagaot-oton sa hingpit gayod ang tanang mga butang gikan sa naw sa yuta, nagingon si Jehova. Ang Dios gyud mo'y nagingon, siya gyud ani nagsulti. Og timanli nga humanana gipamulong sa Dios sumala sa Salmo 89:34 nga dili ko paglapason ang mga pulong nga migula sa akong baba. Di man niya, panaad nas Ginoo, di niya lapason ang pulong nga migula sa akong baba. Balikan ta ni ugbasa, nagingon, akong pagaut-uton sa hingpit gayod ang tanang mga butang gikan sa naong sayuta nagaingon siyuba. Nanunsa may himuong sundon unya sa mga tao kay di man gid sila moadtog langit anhiraman ning kalibutan na kay lagi na ay mabasa nga inyong pagharian ang yuta sa walay katapusan. Kung naa may mabasa dili kining yuta kay tunawon kini pinaagis kalayo ang Dios magbuhat usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta. Apan kanang yuta mapahimus ang mupuyo gihapon ni ana ug ang magahari ni ana kadtong mga tao nga gidala dito sa langit kay human sa usa ka libo ka tuig ipakanaog man dinhi ang balaang syudad nga Jerusalem ug sila gihapon ang papuyon ni anang bag-ong langit ug bag-ong yuta. Matud pa akong pagaut-uton sa hingpit gayod ang tanang butang gikan sa naong sa yuta. Hingpit gyud nga pagaut-uton sa Dios nan unsa may inyo unyang sundon. Pamatii ang 18 nagingon, ang ilang salapi og ang ilang bulawan dili makaluwas kanila sa adlaw sa kaligot-got ni Jehova. Dunay mga tao nga tungod sa bahandi dili muduol o mualagad sa Ginoo. Tungod sa bahandi ang tao dili makaalagad sa Dios, pero muabot ang panahon nga ang salapi og ang bulawan nga nakaingon sa ilang kapandulan diha sa Ginoo, matud pa ang ilang salapi og ang ilang bulawan dili makaluwas kanila. Timan ininyo kana nagingon sa adlaw sa kaligot-got ni Jehova apan ang tibuok nga yuta, timan niya, ang tibuok nga yuta pagalamyon sa kalayo sa iyang pangabubuho kay tibawason niya o tapuson niya sa makalilisang gayud silang tanan nga nanagpuyo sa yuta. Timan nga ang mga tao, mga matarong gidala dito sa langit, pero ang nahabilin yuta kay mga dautan man nag-ingon dinhi tibawason niya o tapuson niya sa makalilisang gayod silang tanan nga nanagpuyo sa yuta. Musa kanang mga dinahom-dahom og handom-handom unya ninyo nga anhira mo aning yuta aw ni anang panahon na unya sa adlaw sa katapusan ang inyong madawat mga kabiguan. Sa Ezekiel kapitulo 7 bersikulo 19 ni apa ang mga gipasabot ni ining mga puntuha. Muna nga salamat pangutana kawang landi ay ang paningkamot ni ining kalibutanas mga tao. Yes, kawang lang kay kanang tanan ginatagana unya sa kalayo nga pagasunugon sa Ginoo. Nag-ingon din ni sumala sa Ezekiel City 19, nag-ingon ilang isalibay ang ilang salapi diha sa kadalanan og ang ilang bulawan maingon sa butang nga mahugaw. Ang ilang salapi ug ang ilang bulawan dili makaluwas kanila sa adlaw sa kaligot-got ni Jehova. Sila dili makatagbaw sa ilang mga kalag ni makabusog sa ilang mga tiyan tungod kay kana nahimong kapangdulan sa ilang pagkadautan. Timan nga
ang mga butang ani aning kalibutan na mo ning pangutana ron kawang lang di ay ang paningkamot sa tao ning kalibutan na. Yes, kawang kay kanang mga butanga, mga bahandi dili kana makaluwas nimo sa adlaw sa katapusan og unya kay dili man makaluwas og nahimo man ang kapandulan o babag sa imong pag-alagad sa Ginoo. Matud pa sa atong gibasa, isalibay lamang kana ngadtos mga kadalanan ang salapi ug ang bulawan. Mauna nga sa pagkakaron, ang tao awa ra, pabungol-bungol ra, bisan butang nga iyas Ginoo maghinakog pa. Pero ni anang tanan makita ra unya kay isalibay man unya na ang salapi ug ang bulawan. Karong panahon na sa atong panahon, kinsa may nagsalibay sa kadalanan sa ilang salapi ug bulawan? Wa pa. Pero kining tanan makita ra unya sa adlaw sa katapusan. May mga tao na unya nga mismo kusang loob nga muduol kay aron ang ilang salapi, ilang bahandi ipagamit nila diha sa buluhaton sa Ginoo, pero kanang tanan dili nagyud unya kana pamapuslan. Sa 11:4 sa proverbio nag-ingon, ang kadato dili magapulos sa adlaw sa kaligutgot, apan ang pagkamatarong magaluwas sa tao gikan sa kamatayon. Mauna nga ang pangutana rong kawang lang di ay ang paningkamot sa tao ning kalibutan na. Yes, mahimo ka ng kawang tungod kay ang mga butang sa kalibutan gihimo ka ng kapangdulan nimo sa imong kalag, kay kining kalibutan na sigon sa atong gibasa na tibawason og pagaut-uton gayud sa Dios og iyang tunawon og sunugon ang tanang mga butang nga ni aning kalibutan na. Ngani gi-advisean man gud ta kay sa atong gibasa ang salapig bulawan ilang bahandi nahimong kapandulan sa ilang kalaglagan. Tinuod na naay mga tao nga tungod sa salapi o bahandi dili makapangalagad sa Ginoo. Tungod niya na aron dili mahimong babag ang mga butang sa kalibutan, gi-advisean ta dinhi sumala sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 19 o 20. Mauni ang gihisgutan dinhi, ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang kanyo dinhi sa yuta, diin ang tangkob og ang taya nagakutkot. Kining tangkob basigwa ninyo ni masabti usani kamatang sa mga mananap nga gagmay kaayo nga mukutkot nga maunay magbuho-buho sa inyong papel nga mga kwarta. Ang tangkob ug ang taya nagaukutkot o diin ang mga kawatan nagapangsakasaka o nagapangawat. Hinunua pagtigom kamog mga bahandi alang kanyo didto sa langit, diin walay tangkob ni taya nga magakutkot o diin walay mga kawatan nagapangsakasaka sa pagpangawat. So balik ta sa pangutana, tinuod na nga kawang lang ang mga butang ning kalibutan na, kawang lang ang paningkamot sa tao nga ang mga bahandi nga ilang nahuptan nahimo kining galamiton sa yawa nga dili sila makapangalagad sa Ginoo. Ilang gisalikway ang Ginoo og maoy ilang ginatinguha ang mga butang, ang mga bahandi sa kalibutan. Tungod niya na higala, himua nga si Kristo mo'y mahimong pinakabahandi, pinakasalapi ug bulawan sa imong kinabuhi, kay diha lamang kang Kristo makabaton kagayod og igo nga katagbawan kaysa bahandi bisag pila pa unsa pa kadako ang bahandi nga imong nahuktan, dili kana makahatag nimo og katagbawan. Apan igo na nga ang kamatuoran si Kristo ang naa sa imong kinabuhi, ayaw itugot nga dunay mga butang nga imong ikabaylo diha kang Kristo. Himua nga si Kristo mo imong hari og Dios sa imong kinabuhi, siya mong bahandi sa imong kinabuhi, diha kang Kristo mahkabaton ka og katagbawan kaniya. Salamat higala. Well, ang akong mga kauban maghatag og dugang pa nga pagpasabot ining mga bahina. Apan sa dili pa, mas maayo siguro pastor nga imo sang lion ang atong monitor dinha karon. Okay, salamat Brother Jono. Nya dinhi karon sa atong monitor sa gihapon atong nakiguba nato sila si Engineer Arnel Anciano dinhi sa patag karon. Maayong pagkuminaw niyo di Engineer.
O niya ang iyang message mayong gabi Kuya John, Kuya Libby ug Pastor Joel. God bless sa tanang naminaw niini nga program. O niya diya sab si J. Dista Caminto ang iyang message mayong gabi Kuya John and Kuya Libby. Akong i-greet si Joel Tundag Heralia og si Salimbot. Okay no? O niya diya say sumpay sa message ni Engineer Arnel. Good evening, Pastor. Palihog kog timbaya sa mga taga Good Samaritan Fellowship. Okay na, mayong pagpaminaw sa taga Good Samaritan Fellowship. Gikan sa President, Fellowship President. Okay no, so atong tanaw ni ang mga nag-view karon dinhi sa ato ang pikas nga screen. Diya karon nakig-uban nato sila si Ma'am Pritimi Simon sa Australia. Diya sab gihapos Chare Robas, Vincent Etorma Vistar, Kyle Mi Pagubo, El Silong, Florida Amuri Sigarino sa Tambungon, Ritisa Mort, Rickron Andalis Mijos, Engineer Arnel Anciano, Tris Jamin Jaime, Romeo Likigan, Eljon Nidia, Bersero, Faith Leofil Sonyo, MJ Tautuan, Reynold Sombrea Dayon, Catherine Miranda Bernas sa Sagay, Amethyst Oni Rages, Roseville Ngoho, Minda Mijos, Vincent Hawak Liantos, Nalin Biloy Coralde, PJ Colastre, Adam Son Rosal Cuesta, Sherwin Orsal, Jose Edsel Risponte Lidisma, Esther Lobitania Fuentes Mulihon o si Jeffrey S. Arrogante sa Kaduawan. Sa pagkakaroon, mao pa to atong nakita din sa atong monitor o niya moadto ta sa unahan sa paghatag og pagtagad, adugang pagtagad mahitungod sa pangutana nga gipaabot dinhi. So bali nahulog man ni siya reaction mga higala. So nahimo ni siyang reaksyon sa atong nga gipanghisgutan sa miaging mga gabi nga ang kining kalibutan nga atong gipuy-an karon ando na tay makita nga langit ug yuta na mensyon ni dinha sa ikaduhang Pedro 3:10 ug 11 nga pagasunugon kini siya, pagaulayon kini siya pinagig kalayo. Kay naamang ko dinhi nagpuyo ang sala mga higala. Sa ako nang gikaingon sa miaging gabi kaning kalibutan na sa unang panahon gihinluan ni pinaagi og tubig. Pero nitungha gihapon ang pagkadaotan mga higala. Wa gyud na wala. Bisan pa man og dunalay pipila ka mga tao nga naluwas gikan sa lunop, mga matarong na tong nakita sa Dios ngadtong mga tawhana sa pamilya ni Noe og sa iyahang mga anak og sa asawa siyang mga anak. Nitungha gihapon ang pagkadaotan sa tao mga higala. So sa ikaduha ka bahin karon, hukman ni sa Ginoo dili na pinaagi og tubig. Hukman na ni siya pinaagi na sab sa kalayo. Onya kanang kalayuha mga higala mao kini ang muot-ot sa tanang mga butang nga niya dinhi sa kalibutan. Doon ako'y basahon dinhi sa Bible commentary reference sa verse by verse gini siya. Ako ning gitan-aw dinhi sa ikaduhang Pedro 3:10 og 11 unya dunay komento dinhi nga gisgutan. Nagingon dinhi the heavens mentioned here include the sky and perhaps the stars. So ang gimensyon dinhi nga kanani ang langit apil na niini ang mga bituon. Pero naghisgot sunahan not the heaven of God, dili katong langit nga himuon or bag-ong langit nga iya sa Ginoo katong gipuy-an nga mao ang paraiso. O niya kanang paraiso diha mga higala pabakasyonon ang mga matarong sudso sa kalibo ka tuig. O niya sa diha nga malimpyohan na ning kalibutana sa atong gisgutan dinhi nga gimensyon ang apil na ang mga stars dinhi. Ang giingon dinhi, the sky will disappear in a roar of wash. The Greek word Roisidon. Ang man siya Roisidon or kanang gisgutan ni dinhi nga kanana ang sa kalit ba o sa ka kalit nga paglimpyo nagisgot sunahan implies the rushing or crackling sound of a massive fire.
So kayo gyud ang mulimpyo dinhi mga higala. Nagingon pa dinhi sa unahan, the elements or heavenly bodies, either the building blocks of life or stars will be consumed by fire. So tibuok gyud, bisan pa man mga balay, bisan pa nang mga unsa pa nang naabasta na ning kalibutan ng mga higala, konsumuhon pinaagig kalayo. Nganong konsumuhon man? Tungod kay bag-ohon kini sa Dios mga higala. Limpyuhan kining kalibutana pinaagig kalayo. Og atong makita diha sa Pinadayag kapitulo 20 mga higala, human nga kini ang matapos na ganito ang usa ka libo ka tuig nga bakasyon sa mga matarong didto sa paraiso, ipakunsa dinhi ang bag-ong Jerusalem. Onya atong makita diha nga sa pagpadong nga ipanaog ang bag-ong Jerusalem mga higala, libutan kinis mga dautan. So atong i-picture out kung unsaon paglimpyo sa Ginoo kining kalibutana. Onya sa paglibot sa mga dautan kauban ni Satanas sa bag-ong Jerusalem nga nagpanaog gikan sa langit, dunay kalayo nga mikunsad gikan sa langit og milamoy kanila. Ingon ana mga higala ang paglimpyo niining kalibutana. So kung atong tanahon, bag-ohon man onya kay maghimo man ang Dios bag-ong langit, bag-ong yuta, subot pasabot dinhi mga higala, human ni nga makonsumo sa kalayo, wa nagyoy sala nga mugpuyo dinhi mga higala. So kung ato sang tan-awon mga higala, ang mga dautan nga makonsumo sa kalayo dinhi sa Malakias mga higala, dunay gisulti dinhi. Ato ragong tan-awon no, Malakias kapitulo 4 bersikulo 1 o bersikulo 1 lang no atong basahon, nagingon dinhi oh. Kay ania karon ang adlaw moabot na nga magsunog daw hudno og ang tanang palabilabihon og ang tanang na nagbuhat sa kadautan mga himong tuod sa balili, og ang adlaw moabot magasunog kanila, nagaingon si Yuba sa mga panon nga kini dili magbilin kanila bisan gamot ni sanga. So gipasabot din mga higala nga wa gyud ibilin bisan unsa sa mga dautan, bisa gamot na lang o sanga. Buti pasabot niya na mga higala, wa nagyoy dautan pa nga magpabilin human nga malimpyo pinaagig kalayo mga higala. So mao ni atong huna-hunaon. Basin unya og naghuna-huna ta nga kananaang okira og kanang di tama apil unya di tama ka adto sa langit kay dinhiratas yuta naratay mapanunod. Sakto na atong gihuna-huna nga sa yuta natay mapanunod, pero dili kaning yuta karon nga atong gitumban kay ulayon pa manig kalayo, kundili kadtong bag-ong langit og bag-ong yuta nga mao'y giandam sa Dios o gitagana alang sa iyang mga katawhan, mao toy iyang papuy-an mga higala. No, so ato sa ning tan-awon atong mga viewers karon sa di pa nako itunol sa atong kauban no. So diya si Engineer Arnel Anciano ang iyang message, thanks pastor sa pagtimbaya. Niya diya sab si J. Destacaminto ang iyang message, maayong gabi Kuya John. Akong i-greet si Graham Ranisis, Lolo Pasing og Jesper John Sumbisi Tondag. Sa pagkakaroon, mao pa nito nakita dito atong monitor, akong ihatag ang dugang panahon nimo Barlebe. Okay, dikan salamat Brother Joel. Okay, ato ning tanawon mga higala ni ay pipila ka mga mensahe nga misulo dinhi. Ni ay gikan kang Parinimi Hilig sa Nailon. Maayong gabi ninyo Parilib, Parijon, Parinimi ni. Di malasa kang tekstira nga wala nay kasuguan. Mao di ay ang pari niya kanunay mag-date og ang iyang asawa. Wala na bitaw ang kasuguan, Parinimi ni. Okay, ato pa din tanawon. Mayong gabi mga sir, nakabati anasad kog usab ninyo kay gipalitan kog radio sa akong pag-umangkon. Lipay kayo ko, naghinam-hinam jud ko nga makapaminaw ninyo. Magpasalamat jud ko sa atong Ginoo nga gitagaan ko niyag buotan nga mga pag-umangkon. Naminaw nako karon ninyo. Naminaw nako karon ninyo. Okay, thank you. Kisa man ni siya. Wa man po dibutang iyang pangalan. Okay, good evening ninyo
Brad Lib, Brad John ug Pastor Joel. Happy listening ni Brad Hill Tugahan ug kang Brad Joby diri sa Olivo, Tabuilan. From Nelson Arnado, Tabuilan. God bless you all. Okay, salamat po Brother Nelson Arnado. Okay, moadto ta sa paghatag og pagpadayon sa paghatag og tubag higalag. Yon sa to paghanay Brother John ang pangutana nga ato nga gi-entertain karon. Okay, mauni ni siya ang kuan Brother Libby. Yang kuan ba? Ayong gabi ang yuta pagatunaon man di ay kini sa Dios sa panahon sa katapusan sa kalibutan. Kung maingon man, kawang di ay ang tanan nga niya karon sa kalibutan. Rason nga kawang lang ang paningkamot sa tao nining kalibutan na. Brad, usa tigpaminaw kanunay sa inyong programa, dili lang ko tig-text. Okay, digan salamat no tinuod na kining kalibutan nga atong gipuy-an karon mga butang, mga bahandi nga atong naangkon ning kalibutan na. Atong mga pagkadato nining kalibutan na, tigom ta digang bahandi, kanang tanan higala, kakawangan lang na sa adlos katapusan. Nga naman, kay wa naman ay mahimog yun, di naman nato na magamit na ang mga butang sa kalibutan ni ang kalibutan nga atong gipuy-an karon. Nga naman kay pagatunawon o pagasunugon man kana pinaagi sa kalayo mga higala. So nay pulos. O niya ato daw tan-awon ang pipila ka mga record dinhi ug unsay mga butang kakawangan. Gani nag-ingo dinhi ang Isaias 3 versikulo 18 nga sa panahon nga pagalaglago na kinis Ginoo kining kalibutan na, gaingon dinhi og ang mga larawan mga wagtang gayod sa hingpit nga naman kay matunaw man nag-apil ang mga larawan nga atong gisangpit mga higala, atong giluhod-luhuran mawagtang na matunaw nag-apil ning kalibutan na. O niya sa versikulo 20, niadtong adlaw igasalikway sa mga tao ang ilang mga larawan nga mga salapi o ang ilang mga bulawan nga binuhat aron simbaho nila igasalibay ngadtos mga ilaga o sa mga kabug. Suwa nagyoy pulos mga higala inig-abot ni anang panahona. O niya kon maghisgot ta og atong mga bahandi, kawang lang gihapon ni anang panahona. Ganis tong mabasa sa Ezekiel 7 versikulo 19, ilang igasalibay ang ilang salapi diha sa kadalanan o ang ilang mga laraw, ang mga bulawan maingon sa butang nga sa ngahugaw o ang salapi o ang ilang bulawan dili makaluwas kanila sa adlaw sa kaligot-got ni Hioba. So kakawangan mga higalan magtigom tagdaghang bahandi ning kalibutan na nga usayng uban dunay pagpugong siyang bahandi sa pagtabang sa buluhatos Ginoo. Ang buluhatos Ginoo kinahanglan og financial support aron magpadayon. Sama ani atong programa sa Radio Mahigala. Dili man ni mahimo og way mga financial support o gani atong gipasalamatan ang atong mga kaigsunan nga dunay mga bulawanong kasing-kasing nga wa sila naghawid og naghawid sa ilang mga bahandi nga nahuptan kay nasayod silang kakawangan kining tanan ang ilang giunahuna ngang pagtigom og bahandi nga dili kakawangan dito sa langit. Kadtong mga katawhan nga nakapangalagad si Ginoo tungod sa atong pagsuportar diha sa buluhaton sa Ginoo. Apan kung nagtigom tagdaghang bahandi mga higala nagtagana ta sa unya hibaluy nga sa katapusan ang Biblia nagsulti igasalibay kana ang mga salapig bulawan kay dili kana makaluwas sa pag-abot sa kalagutgot sa Ginoo. Munang alang sa atong mga listener labi na sa atong mga kaigsunan nga nagtigom og daghang bahandi ning kalibutan na angay natong hibaluan nga ang Ginoo hapit na mobalik. Ang pahinumdom nato nga atong bahandi tigom na to sa langit. So kung pwede ato nang itabang isuportar tos buhat si Ginoo aron paspas ang pagpahibalo sa maayong balita, daghang makatawhan masayod, daghang makatawhang pasidanan, o daghan sab nga mga katawhan makahibalos kamaturan og mga luwas sa adlaw o niya sa pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Karon,
kining kalibutan na gisaara nis Ginoo, no? Na explain naman to sa mga kauban kaniha, kining kalibutan na nga atong gipuy-an mga higala, tinuod pagatunawon yun na sumala sa gisgutan sa 2 Pedro, no? 2 Pedro kapitulo 3. Gani karon kining kalibutan atong gipuy-an giandaman nis Ginoo, paminawi kung basaw na dinhi sa Biblia nga maayong balita nga Biblia. Ingon ani mga higala ang atong mabasa. So kung naamoy maing balita di Biblia, mahimong inyon lion tan-aw ninyo uban nako. Muni atong mabasa sa 3 versikulo 7. Apan pinaagi sa pinaagi usab sa pulong sa Dios ang kalangitan og ang yuta nga atong nakita karon gitagana aron laglagon pinaagis kalayo. Giandam kini alang sa adlaw nga ang mga daotan hukman og langlagon. Naghisgot nig langit og yuta. Hibaluan nato nga dunay tulo ka langit sa Biblia gisgutan. Ang ikatulong langit mao ang paradise or paraiso, God's dwelling place mo gisgutan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto mga higala. Unya gibasa ni Brother Joel gani ang komentaryo nga ang unang langit kining first heaven ug second heaven mga higala diin ang gitawag starry heaven, mga tunaw ka nag-apil sa dihang pagasunugon kining kalibutana. Mauna ang usaon niya sa dihang matunaw na kining kalibutana, ang langit higa the first of the second heaven, sa dihang matunaw na kinis kalayo. Ang Dios mga higala o kauban sa iyo, matunaw nag-apil sa kalayo kay sa pinadayag 20 versikulo 10, ang yawa nga mautig pasalag itambog ngadtos kalayo sa imperno higala. Itambog dito og ang mga tao nga nahimong biktima sa yawa. Kinsa man toy iyas yawa. Ang atong mabasa sa unang Juan 3:8, kadtong nagpadayon sa pagpakasala, iya sa yawa kay ang yawa nagpakasala man sukad pa sa sinugdan. Buti pasabot nga ang tao higala nga nagpadayon sa paglapas sa sugo sa Ginoo, mo'y iyas yawa kay ang yawa itambog mas kalayo sa impierno. Maingon man ang mga iyas yawa maapel katambog higala sa kalayo sa impierno. Unihangton maunsa man sila, ang Biblia nagsulti nga mahimo na silang abo sa Malakias kapitulo 4 ug 3 sa adlaw nga paghimuon kis Ginoo, sunugon niya tanang palabalabihon, tanang na nagbuhat og kadaotan, di niya binlan og gamot. Misa nga higala buti pasabot nga ang kanang gamot God, ang sanga diham na nagkuha og source sa gamot, ang gamot sa pagpakasalang gipasabot niya mo si Satanas. Ang mga sanga, ang mga taong biktimang Satanas, di na binlas Ginoo gamot ni sanga sa ato pa buti pasabot. Tapuson si Ginoo ang pagkadaotan mga higala. O niya unsaon pagtapos sa versikulo 3, og pagatamakan ninyo ang mga daotan kay sila mahimong mga abo sa ilalom sa mga lapa-lapa sa inyong mga tiil sa adlaw nga akong pagahimuon kini nagaingon si Jehovah sa mga panon. Maabo sila. O niya gani ang Bible commentary ako ning gili-li mga higala ang gisgutan sa libro sa 2 Pedro. Naghisgot dinhi ang komentary nga ingon dinhi nga God the refuge of His people. Ni anang panahon na kinsay manalipod sa katawan sa Dios, ang Dios gid higala mo'y manalipod siyang katawhan. Gayon ni before the Son of Man appears in the clouds of heaven, everything in nature will be convulsed, lightning from heaven uniting with the fire in the earth. So ang kilat gikan sa langit mo unite sa kalayog kaniyo taa, will cause the mountains to burn like a furnace, murag hasuhasan ang kabungturan, and pour out their floods of lava. So magbaha kita mo anang kinulipa higalas volcano nga magbaha ng kalayo gikan sa babas volcano. Ingon ana ang hulagway over the villages and the cities. Mubaha ni ngatos mga villages, ngatos mga syudad, ingon din nga molten masses of rock, kadtong mga tunaw nga mga dagko nga mga bato, mga pangpang higala, ingon na ipanlabay ngatos makatubigan by the upheaval of things hidden in the earth, will cause the water to boil o bukal kining tubig and send forth rocks on earth. There will be mighty earthquakes and great destruction of human life. But as in the days of great deluge, Noah was preserved in the ark that God had prepared for him. So in the days of the destruction, muni sa ato na karon,
and calamity, God will be the refuge of His believing one. So ang Dios mahigala maoy magluwas sa iyang makatawhan, manalipod samtang kining kalibutan na pagatunawon mga higala, pagatunawon pinagis kalay. Nguni nga destruction from the earth and the sky. So ang earth ug ang sky kining heaven mga higala pagalaglagon si Ginoo. Unya son ingod destruction by the water and the fire. Ang tubig unya ginisgutan dinhi nga matod pa dinhi nga ingod dinhi nga lightning from heaven that will unite the fire and the earth. The mountains will burn like a furnace and pour forth streams of lava. So may mahitabo hangtod nga mahingpit makumpleto pagkasunog ang kalibutan kauban sa yawa og sa mga taong daotan. O nining panahon na ang Dios maghimo na kining daan nga kalibutan nga natunaw pinis kalayo nga matay ng mga viruses, mga kagaw, nahimo na kining abo mga higala pag umulon kinis Ginoo pag-utro usa na kabag-o nga yuta, bag-ong yuta o niya bag-o ng langit, bag-ong environment o niya ang mga tao nga papuyon sa bag-ong yuta o bag-langit, mga tao ng matarong. Wala mo tayo kung ibalik pa na ni Brother Joel. Okay, salamat Brother Livino. Apan sa dili pa nato tapuson, di karon sila nakiguban nato si Jadis Takaminto ang iyang message. Salamat Pastor, an Kuya Libby, an Kuya John. Dia sab si Mitchim Nailon or si Kim Kim. Good evening Kuya John, Kuya Libby, an Pastor. God bless. Dia sab si Sister Florida Amore Sigarino. Salamat sa akong brother-in-law Pisyong Hurulan nga nag-view nini nga radio ministry. God bless. Okay no, so what naman kita tayo mga higala ani atong theme song. Mga higala, magampo kita dalang panan ug makagagahom nga Dios. Daghang salamat sa mga pulong sa kamatuoran na paabot sa igdulong ug sa mga nagapaminaw. Panalangini sila Ginoo. Daghang salamat sa imong paghatag, pagtubag sa among pagampo. Ginapangayo namo kini tungod lang kang Kristong matuod nga Dios nga among manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lamang ang inyong mga higalas kanginan. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Siya mukayat sa langit, tinunan gisugo niya, panlaka. Okay, kini si Brother Libby Clavis. Magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga YouTube channel sa kini ang maayong balita og Jesus is our hope. Palihog, i-subscribe ninyo, share ninyo, like, comments. Thank you kayo. Ang Diyos